Thank you kay Chamoy. Follower. Iberihan ba niya sa price? Starbucks. Tara. Starbucks lang guys. No? Ako yung sila si mo comment ba yan? Dato sa ta. Comment sa more. Sige. More para malibre. Tuwat sa bisa kuan guys sa coffee. Sunod ba? Post ko ka ng mga kaong-kaong. Kasi doon na yung comment niya. Libre mo dyan ako. Di, kau apa dia? Kena sipit akong kuan. Isay. I-order ko kena sinunog bugas wa sila. Tapi sinunog bugas wa tala sit. Tawag sa inyo ni. Ini jalan sih. Mao ni. Kuan di bener painom deh kuno ipatik out ko din siya. Camay. Thank you, Charm sa coffee. Pero problema sa coffee ron kay ningon tong kuan dili ko na painom. Padas bye. Okay rin ikaw? Yes, you go ahead. Okay rin? Di mo na ipainom dahil ko rin, padas bye. Tara.